Senator Ruben Padilla. Together with him, of course, is our beloved Governor, Governor Art Yap, and Vice Governor Rene Lopez Relampagos. So let's give a round of applause to, once again, to our Senator-elect, Ruben Padilla. Okay, so I could see the very yung kalimpay nga nabati karon kung nasa kuyog yun nato sa iisa ka hall ang atong idol nga si Ruben Padilla. But before that, let us hear first the message, welcome remarks coming from our Vice Governor of the Province of Bohol. So let's give a round of applause to Vice Governor Rene Relampagos. Thank you so much to our Master of Ceremonies. Before I proceed to the task given me this afternoon, and that is to deliver the welcome remarks on the occasion of this very historic event, and that is the signing of the Libingan ng Mga Bayani and Islamic Cemetery Executive Order here in the province of Bohol. Allow me to please ask your kind permission that if I may be allowed to take off my mask just for the time being while I am proceeding with the task given me and to deliver the welcome remarks. Para makita ninyo kung sa kagwapo inyong busy gobernador, dili ko poon. Okay. Anyway, first and foremost, let me take this opportunity to welcome somebody who has been very supportive of our province and will continue to support our development initiatives here in the province of Bohol. Let us all welcome him with a big round of applause, our number one senator of the Republic in the recently concluded national election. Let's give him a big round of applause, Senator-elect Ruben Padilla. Of course, our honorable governor, let's give him a big round of applause, Governor Art Yap. Our very good-looking and youthful city mayor of the city of Tagbilaran, City Mayor Papa Yap. The different officials of the provincial government of the province of Bohol who are here with us this afternoon. Ang atong nga mga kaigsoonan sa atong nga mga kasundaluhan dinhi sa lalawigang Bulanon, sa atong mga kapulisan pinanguluhan sa atong provincial director of the Philippine National Police si Colonel Salibo, ang atong nga mga kadakuan o mga opisyales sa grupo sa mga veterano dinhi sa lalawigang Bulanon, kuyog sa atong nga mga retirees sa Armed Forces of the Philippines nga mga igsoon atong Bulanon, ingon man usab sa atong nga mga igsoon nga mga Muslim brothers and sisters nga niya na nagapuyo dinhi sa lalawigang Bulanon, labi na dinhi sa Tagbayan sa Tagbilaran. Ang uban natong nga mga kaigsoonan sa mga civil society organizations kanya dinhi ang ato ka mga kaigsoonan nga mga lumiliho nato dinhi sa kagamhanan sa probinsya sa Bohol, our friends in the media, the party of the good senator, my fellow Boholanos, ladies and gentlemen, may hapon natong tanan. Well, I do not want to take much of your time because the most important part for this afternoon is for all of us to be able to hear important messages that would come from our most honored guest, and he is no less than the number one elected senator of the Republic of the Philippines, who would be sitting for the next 6 years aron magalagad sa katawhan sa nasod ng Pilipinon. No, kalipay kay natong dako na atong gikauban siya nga mingbalik siya human sa iyang pagduaw dinhi panahon sa kampanya, and ang iyang presensya o pagani dinhi sa lalawigang Bulanon nagpakita na kana og matud nga kini si Senator Ruben Padilla, sigurado gayon nga mohatag sa iyang dakong tabang og suporta puhon sa unong katuig nga iyang mag-aalagan unya labaw sa tanan. Apil sa iyang hatagan o dakong pagtagan mao ang ato ng mga Muslim brothers and sisters, no? Nga dili lamang nga tuwa sa Mindanao, kung dili labi na ang kining ato ng mga isuon na niya naglalupi na puyo na dinhi sa lalawigan Bulanon. And other than that, we are also here. Why? Because we want to give more honor and recognition sa ato ng mga isuon Bulanon nga
nakatabang sa atong nasod nga Pilipino, sa atong probinsya, no? Nga mapadayon nato ang atong kagawasan, mapadayon nato ang atong nga mga kalambuan, o kini ang atong nga mga igsoon nga mga veterano, o ingon man usab ang atong nga igsoon nga mga bulanon nga who were and are members of the Armed Forces of the Philippines, including the Philippine National Police and the other branches sa mga nagsilbing mga uniform personnel sa lalawigan nato, no? Nga atakan natong sila og dugang pasidugong